So sa ka. Ha? Mag-propose na ka ni Lia? O, bay. Wow! Congratulations na, bay. Kay mag-million yun ka. Salamat, bay. Kung mauna, nak, malipayon kaayo ko para ninyong duha ni Leia. Kulbaan gani ko, ma. Masino niya og di siya musugot. Ay, dili na mahitabo, uy. Sa akong tanaw o pag-ila ni Leia, mahal ka kaayo niya, Aljun. Og nakasiguro ko nga inig-propose ni mo niya, dili gid siya magduha-duha og sugot. Salamat, ma. O niya, kano sa man imong plano nga mag-propose? Flowers for you. Thank you, babe. Kadi ka trago na sinaa. Dili pa man anniversary nato karon, diba? Oo. Wala lang. Gusto lang kong nga hatagan kag buwak. Di masagod kinahanglan nga naay okasyon ba aron ma-feel nimo nga special ka para nako. Oh, thank you, babe. Lia, Hey, babe. Ang niluhod ka. babe. Pila na sa takatuig. O kaya naman sa dako nga buhion ka. Unta musugot ka. Will you marry me? Aljon. Will you? Yes! Yes, syempre! Dugay na ko na paabot ani higayon na. Yes, Aljon. Yes! Yes! Thank you, babe. Isaada ko. Di kagid magmahay. I love you. I love you too. Thank you! Thank you ninyo! Wa pagid mo mabdos si Leia, nak. Wa pa manggid, ma. Murag lisod man mo mabdos, Lia. Uy, hala. Mao ba? Uy, kaano kung wa mo'y liwat, no? Pero di gapon may muhunong, ma. Suway niyo gyapon na mo hangtod nga grasyahan mig batas, Ginoo. Kana, nak. Og ayaw gid mo kalimot sa pag-ampo. Oh, ma. Negative. Mau ba, day? Sige lang, day. Maabot ra lagi siya na to. Gikapoy naman kong paabot. Tansa ko na na ito pagtawag ko sa kapamilya, anak ko, watay anak. Day, ayaw ko pagsulti, anak. Grasyahan ra lagi tas Ginoo. O niyag dili. Oh, mag-adapt lang gud ta. Daghang bata nga nagkinahanglan og ginikanan. Sure ka? Okay na di mo? Okay ra. Wa man tay mahimo kung dili gud ihatag nato. Pero siyempre, dili gihapon ta mo give up. Mamasan gud gihapon ta bisag mga daptag bata. Oo, dong. Dong, positive ang PT. Usa day? Oo, dong. Grabe na magugukadali. Mauna ko na ako nga mag-PT. Og niya, positive yun. Yes! Salamat, Ginoo! Salamat, taon, Ginoo! Recorded by Radio Mo TV.
na lang mumudayon o pangadap. Di na lang, ma. Congrats ninyo, anak. Nakita gid ako sa imong naho nga malipayon kaayo ka. Lagi, ma. Grabe yung kayo ang pag-ampun ako sa ginawa ni. Nga hatagan mo niya og liwat si Leah. Og niya, nahitabo na yun. Nahibaw kong mamahimo kag yung maayong amahan anang bataan. Salamat, ma. Day? Awa, gwapa juga guys, Inday. Nailiwat kayo ni mo. Ni anakit siya to. Mahal kita mo, Day. Ug buhaton gyud ako ang tanan para ninyo. Salamat tong. Nakura. Papa, kanina sad. Pagkadali gid sa panahon, no? Dako na gid ang inyong anak. 6 years old na. Lagi ma. Pero abi ni mo ma. Ma-amaze kay kus banding aning amahan ug anak. Kay imbis dapat unta nga masuod bin Cora kay babae biya siya. Pero mas close pa sila sa iyang papa. Uy, mao ba? Papa's girl din ning bataa. Oh, siyempre. Pinanggagog kayo ng papa kinibibiha. Di ba, nak? Na, spoiled kaayo ni niya ma. Nak, ayaw gi-spoiled og maayo, ha? Kay dili sad maayo. Naibaw ko, ma. Tuod. Nanawag tong igsuon nimo nga mga ligo ko numog dagat pohon. Oh, sige, ma. Kasama na. Kay basin madaog, madarag under time na ko ba? O baka muli na lang yun ko. Uy, ako manigig soon. Hello? Day, Oh, sa gagawin, kuha na ako nung daan si Kura sa inyo. Aron, sakay na lang siya sa sakinan pa daw sa resort sa atong kaliguan niya. pwede ra sa dong. Kay tingali og mataw-tauran pa ko din eh. Muwapas raw niya miniliya. Magmotor rami. Sige, Day. Tawagin lang daan si Adelia, ang imo asawa, para mandam niya daan ang mga butang ni Inday. Sige dong. Salamat. Amping mo ha. Ay, salamat. Nahumanig itaw ng tanan. Magdali ko para makaapas dahil miniliya sa family outing na mo. Oh. Uy, si Leah. Hello? John, si Inday. Nagagasa mo si Bugtun. Unsa? Dili! Asa sila karon? Sorry, pero gibuhat na namo ang tanan para ma-save ang inyong anak. Pero dead on arrival na siya pag-abot din. Dili! Dili! Anak ko! Cora! Anak! Manoy, sorry sa hita mo. Sorry kay Manoy. Ayaw na pakita na ako. Pahawas kong atubangan. Pahawa! Manoy.
Sakit kayo hangtod karon ang nahitabo sa kong anak. Tulo na katuig ang nilabay, pero hangtod karon, di gihapon ako madawat ang iyang gidangatan. Pinangga og mahal kay nako siya. Unta, ako na lang ang nawa og dili siya. Dili na ko kutob og daghan kayong salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kadto mga higalan kaagi ni Aljun nga taga Millennials Cebu uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagalohan Tears in Heaven. Ang mga kaagi gibahatan nudo sa radyo ni Jelly Haka ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukinti paminaw kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Yadus lang ni ining tulumanon handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mo kinigo sa kalalaki nga taga Cebu City, nga doon tatampo nagdasangan nga Ruel. Recorded by Radio Mo TV. Salamat! Salamat! Day, pasensya na ako sa sangtong ipoy, ana. Sige lang, maningkamot pagid ko day para matagan ti kasi mo mga gusto. Naapabago day ko yung mahimo. Ganian naman eh. Namabdos naman ko. Uwa ko day malipay day nga, nakasal ako. Gusto ka may bawas sa tinuod? Kung wa pa lang unta ko mamabdos, dili mahitabo nga magpakasal ko nimo. Mirna. Day, mo trabaho na ko. Ikaw na yung bahala na Inday, ha? Kinsa man di ay. Ang ano magpatrabahoon ko nimo. Day, Mirna. Ruel, prangkahan na lang di kandaan, ha? Huwag yung ko malipay aning atong sitwasyon karon. Maong pangandam na lang daan kay tingalig dili madugay. Dili ko makaagwanta aning atong sitwasyon. Og mobiya ko nimo. Mirna. Paitas na sitwasyon na ba yun? Huwag mo gusto ng asawa ni mo. Lagi bay? Pero basin mausab na yung tanaw na ko bay. Sa gandugan to kung panggaon lang ginako siktarong. Berwil. Malipay gismir na ining dana kong lechon manok. Sige lang, bebig utan sa bahay kay para may kayas budget. Mina! Day! Nekoy da ang lechon manok!
Si Mirna ron? Mirna! Kumana! Patay! Ayaw mo! Hoy! Asa ka? Masagdi siya. Muingon ko lang, anak. Human sa iyong gibuhat. Mauna na akong giingon nimo, Ruel. Napulaan ako sa to sitwasyon. Makigbuwag na ko nimo. Mirna! Naanat lay anak, day! O sana sa kong isulti nimo. Dili na ko siya dadon sa akong pagbiya. Maong ikaw ni bahala sa atong anak. Tinuyuan man na nimo, di ba? Pero ikaw maoy buhi niya. Kaya dili ko gustong problemahon ko pa nag-apel. Nga na problema na magani ko sa akong kagalingon. Mirna! Ha? Gibiyaan ka sa mga asawa? O gibili niya diha nimo ang inyong anak? Oh, bay. Hala, yung saom na ni mo ron. So may plano ni mo? Maulit nga ko sa amo, bay. Maayo dito kay nako'y pamilya nga kabinan sa akong anak. Kung manarbaho ko. Maayo pa bay. Maayo kay nakahuna-huna kag uli din Sorry, ma. Niresulta na akong giingon nimo, Ruel. Daan pagid lagi ko nga dili gito kasaligan tong bayhana nga imong gipakaslan. Kung naminaw pa lang unta ka na ako. Gusto na, ma. May tabo naman. O sa may plano nimo? Okay ra ka, ma, kung ibili na ko ni Mas Inday samtang manarbaho ko. Wa ba na problema na ako ba? Ako man ang apo. Salamat, ma. Hi! Bago ka din Oo. Ni ako ma-assign sa logistics. Mao di ay. Karon pa ko makakita nimo. Ako di si Cecil. Ikaw? Ako po si Ruel. Recorded by Radio Mo TV. Okay ra ba nga makig-amigo nimo? Oy. May problema. Mao din ni nahitabo si mong kami niyon. Sisin. Kaguol sa uy. Dili nimo deserve nga ingon atoon kaysa kung tan-aw, buotan man ka. Sisin. Ha? Mag-ipon ta? Kana akong okay rin mo. Sige, pwede na. Okay ra ka ani nga itong giabangan? Okay ra. Sakto raman sa dinato. Salamat ha, Sisil. Inaot ka, di ka mubiyan ako. Pareha sa gibuhat sa kong asawa. Dili na mahitabo, Rowan. Tungod kay mahal ka ayo ka. Mahal sa kayat ka. Mabdus ko. Kung mo na, nanaon niya day ko'y anak. Odong. Day ang pingin ng anak na to, ha? Maningkamot ko para ninyo. Gikapoy naman ko ng sitwasyon na, uy. Nilima na lang katuig ang bata. Pero wag ko nakita ang asenso sa itong pagpuyo. Day, pasensyahin na lang sagod. Agwan talo sa day.
Naningkamot mo bitaw ko. Pero dili igo imong paningkamot. Kung tinto ra kag unsay naa nimo. Di na tinuod si Sila. Wa pa lang gid niabot ang higayon para nako. Pero naningkamot ko eh. Sorry, Rowell. Pero dili nako. Og dadoon ko ang atong anak. Umubiya ko nimo. Cecil. Una, gibiyaan ka sa asawa. Karon gibiyaan na sa ka ni Cecil nga imong kapuyo. Biyaanan gid tingali ko pre. Bay, Murag dawat naman sa nako. Nga biyaanan gid ko. Wa gid tingali ko swerte sa gugma. Beruel. Pero maningkamot gabang ko may nga moasinso nga akong kinabuhi. Para matagan kog mayong ugma nga akong mga anak. Kinsay magdahom no? Nga dako na kayog asinso ang imong kinabuhi ron. Daghan na kag mga negosyo. Unya, naapagid, naa sa mga mahalon nga eskwelahan nag-eskwela ang imong mga anak. Lagi ma. Dako kay kog pasalamat sa Ginoo ma. Unya, wa na kay plano mangitag asawa, nak? Kung na'y masaag ma. Nga nagundi. Uy, ano saan mo gani? GC? Oh, reunion? High school reunion? Wala mo kayo kumakaila ng mga naong na eh. Beruel. Oh, bay! Wow. Big time naman kayo ka. Kumusta naman ka? Oh, niya. Happily married, bay. Maayob day ka. Rowell? Oh, Linda? Ikaw ni? Ay, salamat. Nakahinumdum pagid in town ka nako. Siyempre, di ko makalimot ni mo. Pero may ko ni mong pasundogon og assignment sa una. Maog yun. Ha? Manguyab ka nako. Di ba matod mo, dugay na kang byuda? Pero, may mga anak nako. Gano'n mo day? Doon na naman si ko yung mga anak. Kung mauna, gisugot na tika. Salamat, Linda. I was not so happy being lonely, living without. Karon mas importante na lang para nako ang magpuyo nga malinaw. Og salamat sa Ginoo nga bisan taas na nga akong edad pero gihatagan paghapon ko niya babay nga para gid nako. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga hikalang kaagi ni Ruel nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo awit nga nagulahan Changes in My Life. Ang mga kaagi gibatan na doon sa radyo ni Jelly Haka gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala o mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, ganaglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina.
Babe, nakoy da nga pagkaon para nimo. Juvie, Oh, nga naman ka. Mura lagi kag wa malipay nga gianiti ka sa mga opisina. kaya mo magkukonsiderason nga nung niyani ka. Para makatod lagi pagkaon nimo. Ay, nang Unsa man kulinan ni- Juvie. Oh, Kailan kay ko nimo? Gituyo nimo nga pagkalitan ko nimo og anhi. Kay tan-aw nimo naab ako'y laing babae dinhi. oh. Dale, Wa man ka makatingog. Sakto ko no. Nakailan na kay ko nimo. Sinusab ko kay kanta ko. kay nagduda man gyud ko nga na may relasyon na tong Karen. Wala gani ayo, Juvie. Mas may pagundango na ni nato. Unsa? Dale, ayaw pagsultian na. Nako. Buwag na ta. Dale. Husto na. Ayaw na paghilak na. Sakit lagi kaayo ba? Sa'yo na gid kaayo sa gibuhi. Ayaw naman tay mahimo, ana. Ako magiling saba. Sakto si Dale, ma. Sobra ako kasilosa. Bisag wa ko ebidensya. Binuang man eh. Dili gini tinuod ng tanang instinct sa babae, tinuod. Karon nga naminaw ko sa kong instinct, nakapamasangil pa ko ni Dale. Bugo ko. Bugo kong dako. Juvie. Hangtod karon. Naapagyapon lang ako pagmahay. Kung mabalik pa lang utan ako sa una. Nga kung wa pa ko magtinoksik. Kung wa pa ko magsigig selos. Dili unta mi magkabuwag. Diosikan lagi na ako si Dale tungkol kinagpada ako sa kong mga sayop kapag duda. O kung makauyab ka, di ko balik. Mauna wag tango na ako nga batasan. Ako na una. Ipilay na tika og lain. Ha? Bago pa ganiming nagbuwag? Ano di oy? Oy. Ay guwat ta oy nga. Magpaabot ka nga makauyab si Del o na ka mag-uyab balik. Yads. Yads, gwapa ka. Single. Batanon. Ako pa ni mo, no? Pag-enjoy sa mong life. Oh. Ay pag sige, ugmao itong Del, oy. Basta lang to siya. Kaya natagan tika ikaawan mo sa imong future. Kinsa man na ba? Yads, si Arnel. Arnel, si Jovi. Hi, Juvie. Hello? Yads, di man mo nakaila, uy. Pako nang yahan sa trabahoan, oy. Sige ha, kamo na bahala nga. Mag-ila-ila sa sag-usa. Kaya pa ko importanteng lakaw. Ha? Tapos? So, asam da? Salamat kayo sa paghatod ni mo nako, ha? Ayaw pa salamat eh. Nga naman, di nakamusap. Tanaw na to. Bitaw, thank you. Nag-enjoy kayo ko sa atong gitanaw sa sini o sa atong laag-laag sa mall. Salamat, Chad. So, chat-chat na lang niya ta, ha? Sige, amping. Nalipay ko para ni mo yan. Maayos ang kikang mamili, good. Unya. Unang uyab si Arnel ni mo, ha? Imong sultan? Ha? Yads? Recorded by Radio Mo TV. Tinuod ka? Gisugot ako ni mo? O, Arnel.
Magkasinabot man ta. So, unsa pa may dugay-dugayan, di ba? Salamat, Jovi. I love you. I love you too. Bisit ka bahana eh. Ha? Ngano ka? Unsay problema nimo? Jovi, nako'y gustong isulti mo. Unsa man na? Nganong murag na problema man ka? Jovi, nako'y anak. Unsa? Sorry kung karon pa ko nisulti mo ini. Unta di ka masukot ako. Nakasabot ko. Oo niya. Gusto kong makakita sa bata, pero di mo sugot ang akong ex. Bisit ka bahana eh. Taas kay Garbo. Among-among niya ang among anak. Arnal, ayaw pag-ingon ana. Inahanbay gyapon na si mong anak. Unsa man di ay gusto mahitabo sa imong ex? Di siya masugot nga hulman ko ang bata nga wa siya. So, magkita mong tulo? Oo, unta. Pero ikaw ikaw mo nga akong gihuna-una. Pero ang ako rin yung anak mo yung akong tuyo. Promise. Kundi pa lang na di na ko makakita sa akong ex. Shh. Enough na, okay? Nakasabot ko. Dili na ka kinahanglang mo explain. O, sige. Pagkikita nila aron makakita kasi mong anak. Salamat, Jovi. Salamat. Ha? Ano sigot man ka, uy? Okay na ni mo. Sa tinuod lang, nagrigor ang akong utok, Yats. Oh. Pero dili ko gusto mo pugong niya. Di ba ni saad naman ko nga dili na ko magpinariha sa una? Dili na ko gusto mawa si Arnel na ko tungod lang sa akong pagkaselosa. Sa akong pagkaparanoid. Oh, Yad. Onya, kumusta man ninyong lakaw? Ay, maugapon eh. Nagpa-chat ko sa akong ex. Kay, mamay magbuot sa tanang butang nga akong ihatag sa bata noon. Hasta nga akong ihatag para sa akong anak, iya pang ilugon. Ingon anak man ginang mga inahan, Arnel. Protective lang gid kayo sa inyong anak. Pero wasa ko ihatag nga makadaot sa akong anak ko eh. Sagdi na lang good na good. Sabta na lang na. Ang importante nga makakita ka o makauban nimo ang imong anak. Dali, Bi. Huwag tangon ka ng imong sapot, Bi. Matuon ko, Jovi. Ako'y gana ron. Di ka po isa ko. Arnel. Hain man si Arnel. Wa man lagi mo uban dinhi. Nagkita sila sa iyang anak, ma. O sa iyang ex. Nak, nakasabot man ko no nga gihatag ni mo ang imong tanang pagsabot ni Arnel. Pero ayaw lang kaayo palabig pakampante, ha? Dili ko gusto masakitan ka og usap. Ma. Jovi. Di na ko. Undangon na niya na to. Unsa? Ay, nga naman. Unsa may problema? Wa man tay problema, Arnel, di ba? Gisabuti ka. Nakay kagawasan. Nga naman makigbuwag man ka. Sorry, pero nagkasinabot na migbalik sa akong ex. Unsa? Grabe ka. Ang akong giingon nimo nga sabta ang imong ex. Sabta siya pero dili to the point ka magkasinabot magbalik. Giluagan dati ka kay dili ko gusto matuok ka. Pero mora din ibuhato nimo. Jovi, sorry.
Naglibog na ko kung sinabuhat ako sa'yo. Gisabot na ko siya. Wa ko magduda niya. Og daning kamot ko nga dili may mag-away. Pero maulang gihapon. Gibiyaan gihapon ko niya. Jovi? Oh. Karen, di ba? Ang kauban ni Dale sa una sa trabaho? Oh. Abi ni mo, dugay na unta kay kung gusto makikistorya ni mo. Bahin sa unsa man. Dugay na ko gusto mangayog pa saylo nga. Gibuang ka na mong Dale sa una sa uyab pa mo. Unsa? Sa ato pa. Tinuod yun ang ako mga pagduda. Oh. Og nakonsensya kay ko sa mong gibuhat. Maong sorry. Sakto ginagid ang akong instinct. Animal siya. Gi-question pa na ako akong kaugalingon. Nagtuo ko nga ako mao'y sayop. Bisag sa ako gid no? Natural na gid sa mga lalaki nga mangitaglain. Pasaylo ako, Jovi. Mapasaylo ti ka, Karen. Pero dili na ko mapasaylo ang tanang lalaki nga nagpasakit na ako. It's 3 in the morning. Sukad adto, wa na gid ko musurog sa karelasyon. Mahadlok na ko nga masakitan og usab. Mahadlok ko nga mubati og kalipay. Kinahibaw ko nga tugbangan naggihapon dayon ni og grabing kasakit. Dinhi na lang ko tob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Juvie nga taga Cebu City uban sa awit ngayon kapangayo awit nga nakalahan Some Good Things Never Last. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusab mga higalag mga sukinti paminaw kinasing-kasing kong kadapit sa papadaha sa inyong nakalinlaing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Brad, karasam yung ka mo ulit sa Pilipinas. Happy na lagi, Brad Kaloy. Ayaw pagdaligod. Hapit na akong kasal no, sa mga pagdali na diha. Kay, dalion na yun ka. Uda ito, no? Milagro, no, Brad? Nakadesign na ka nga magpakasal. Oo, okay na po bahiya, Lara. Unya, sigurado naman gid ka ka. O sigurado na. Tanam gani may pizza sa among kasal. Kano sa man? Ay, salamat kay nauli na gyud taon kanak. Gimingaw na baya kaayo minimo. Gimingaw na pud kay ko ninyo din ha. Ay, ngano man di ay tuod nga kalit maning pag-uli nimo. Kay mutambong ko sa kasal ni Kaloy, ma. Og kuan. Wa ko magpahibaw nga mauli ko nga makatambong gyud ko. Uy, mao ba? Oo, ma.
O gunya, tuon ako siya sa iyang bachelor's party. Brad! Brad! Tay, wag yung kang magsulti ha. Nga buuli na day ka. Salamat ang tao nga. Diyan ka sa espesyal akong adlaw. Ay, ikaw pa? Di pwede nga wa ko sa panahon sa espesyal nga adlaw sa akong best friend. Muna akong ganahan mo. Tara na. Mag-enjoy tayo ng gabi yun ha. Ay, Brad. Sama nga. O pag madutli sa atong ginom. Chill na lagi kayo ka. Di naman ko daling mahubog doon, Brad. Ikaw marag hubog naman ka. Na, mo gani. Na, muna naguguli na mo, Brad. Ah, sige. Mas mayo ba? Kay kasal na raban ni mo ugma. Uli og diretso, ha? Lala. Mas kaloy lagi. Papa, mas kaloy. Ay. Mas kaloy. Ang sa namang oras. Papa. Anong huwa pa maskal eh? Mas kaloy. Tagkarak yung mga bisita. Ah, si Lara. Ako doon. Wa ko kahibaw, Rico. Wa ko kahibaw ko na asa si Kaloy. Gabi pa ko nagsigig panawag niya pero dili mo tubag. Asam di ka to siya. Wa day mo magdungan og uli gabi eh. Wa. Niunam siya gula gabi eh. Kinuo ko. Wa kahay daw tang nahitabo ni Kaloy, Rico. Oh, ayaw pa ko na una, Lara. Naibaw ko nga way daw tang nahitabo sa kong amigo. Nakaila ko niya. So, unsa man day kahay posible nga nahitabo niya? Dodag na ko nga nausap ang una-una ni Brad Kaloy. Nga di na siya mo padayon sa pagpakasal ni Lara. Kinalan nga matawag ka na ko sa Kaloy. Brad, Maayo kay nitubag na gid ka. Unsa may nahitabo ni mo, Brad? Nalimot ka nga kasal mo karon? O niatras na lang gid ka? Brad, di pa ko andam. Unsa? Di pa ko andam nga magpakasal ni Lara. Brad, dabuang na ka. Ikaduha na ni mo gibuhat. Pero, dili pa magyuko ko andam gud. Brad, wa naman kung makasabot ni mo eh. Wa kay ngaluoy sa babay. Brad, gabaan na ka ng imong gibuhat. Rodrigo, Recorded by Radio Mo TV. Uy, mao ba? Wa pagiday na mausab si Kaloy. Abi na kong nausab na ma. Pero, maulang di gihapon. Naluoy ko ni Lara eh. Perting hilak in taon. Excuse ma. Hello? Rico, ikaw ni? Oy, Lara. Tayo ba, hubog ka? Nakainom lang. Hindi ko mo to. Hubog ka paminahon. Asam ka ron? Ni ani pamangyog ka, uy. Okay lang ko. Dili ka okay eh. Kisa may ma-okay, ana. Kagibiyaan na ba ko si mong amigo? Nakasabot ko. Nakasabot ko ni mo, Lara. Maong ako mo'y mangayo pasensya sa gibuhat ni Brad Kaloy. Rico. So na, tayo na. Ihatod ang taga sa inyo. Salamat kayo sa pagkatod mo na ako gabi, ha? Uwawa na ako, uy. Sus, ikaw uy. Ako mo'y mauwaw sa gibuhat sa kong amigo ni mo.
O, Lara, kinamoy ti man Lara ko pirmi basta magkinahanglan ka, ha? Samtang wa pa ko makalarag balik sa laing nasod ni Arko. Salamat, Rico. Unsa man, nag-enjoy ra karong adlaw, ha? O, Rico, salamat kayo sa mong pag-uban, ha? Sige ram ka pasalamat ako, Ay, natural. Dako ko kay kag natabang sa kong kaguol. Maong dako, kayo nga akong pasalamat nimo. Oh. Unta, dili na lang ka mo largag balik. Lara. Nak, nakabantay ko ba nga nagsige na mong uban-uban ni Lara? Oo, ma. Itabangan lang ako nga makamove on siya ni Brad Kaloy. Loy kay siya, ma? Pero siguro alang yun ha, nadili ka ma-in love niya. Isod na, huna-huna ex siya si imong amigo. Ma. Naunsam ko. Excited ako kung makabasa og message gikan ni Lara. Og murag gusto ko nga makikita niya permi. Na-in-love na kako niya. So, kuhaon hindi ka sa inyong office ugma, ha? Kay nabod ko importanteng isulti ni mo. Rico, ayaw lang sa... Dili lang sa tamadayon. Ha? Nga naman. Ni kontak nagbalik si Kaloy na ako. Magkita mi. Oh. Huwag ko may matang. Kumusta na ka sila Lara o Kaloy? Nagka-istorya ka silang tarong. Huwag kang maghilak na po si Lara karon. Hindi gina ko mapasaylo si Kaloy kung mauna. Magpapapot lang ko. Kung ganos ang kontak o balik si Lara na ko. Ilan na kadlaw nila pa'y. Wa na gid mo take si Lara na ko. Basinog. Nagbalik na sila si Kaloy. Di na lang ako siya sumukon. Oh, nanawag siya. Hello, Lara? Hi. Hello. Kumusta? Okay ra. Magkita ta. Na ako importante isulti ni mo. Ha? Asam ta magkita? Unsa man na isulti naman ako? I love you. Lara. Nahibaw ko nga paspasa kayo ang tanan. Pero gusto lang ko ipagawas ni. Kay sud sa pila ka adlaw nga watay communication. Mura kog mabuang. Dili ka mawas akong una-una. Magsige kog pangita nimo. Sorry kung... I love you too. Tinuod? Oh, love na pati ka. Huwag parehas na kibati. Pero nagtuumugod ko nga nagbalik na mo ni Kaloy. Wa na. Nangayo lang sa pasaylo na ako. Og, dito po na ako na-confirm nga wa na gid ko feelings para niya. Og diha na nabalhin nimo. Salamat, Ann. Nabi na kung ako chance. Dako kayo kag chance, Rico. So kita na. Oh, kita na. Yes. You came into my... Naibaw ko nga sayop nga na-in-love ko sa ex akong amigo. Pero mutual lang among gibati. Og igo na namong gituman nga among kasing-kasing. Dinhin na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.
by Radio Mo TV. Mao kada mga higalan kaagi ni Rico nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipagayo, awit kada kalahan, Unexpected Love. Ang mong kaagi gibahatan no duwa sa radyo ni Carol Marihikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusab mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangdod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? May ganing sa kababay nga taga Pantukan, Davao de Oro. Ang tumatatampo, nagdasangan nga. Olin. Recorded by Radio Mo TV. Congratulations, Olin. Sa katapusan, nakagraduate ka na gyud sa high school na. Salamat sad kaayo, ma. Ngabisan sa atong kalisod, imog kong gipa-eskwela. Ako nang gisaad sa namatay ni mong amahan. Nga paskulahon tagyud ka. Ug buhaton ako ang tanan nga mahatag nako ang maayong ugma nimo. Salamat, ma. Olin, anak, pangandam, ha? Nga naman, ma? Aron magpa-enroll ka sa college. Ha? Imo kong pa-eskwelahan o college? Oo. Ayaw lang tingali, ma, oy. Basig, dili ni mo makaya. Napabi ako yung mga manghod nga nag-eskwela. Anya, wanisad si Papa nga mo tabang na to. Sige lang, good. Mangita na kong paagi nga makaskwela ka. Mutabang na lang tingali ko ni mo sa basakan, ma, oy. O baka ha, manghurnal ko. Ayaw na ko eh. Eskwela lang yun, ha? Kay gusto na ako nga makaskwela kag college. Unsa mas ang kursuhan nga kong kuhaon, ma? Gusto na ako nga mag-elementary teacher ka. Kaya ako magkong nakita ni mo nga angayan ka ng kursuha. Kay mapinanggaon ka og bata. Sige, ma. Kana na lang kursuha kong kuhaon. Pangandam na ha, aron magpa-enroll na ka. Ma, sunod adlaw magsugod na ba yung among klase? Mao ba? O niya. Asa man ko mapuyo, anak, ma? Ang dili man sad mahimo nga mag-ulian ko din sa ato kay layo biya kaayo. Mangita lang tag boarding house, nak. Sige, ma. O niya, unsa man. Okay ra ka ining imong puy-an? Okay na ni ma, oy. Nindot na ini, Nahala, sige, ha? Pagtarong biag eskwela, nak, ha? Panawag lang unya kung may kinahanglan ka sa imong pag-eskwela. Ma. Ay, salamat in town kay naka-eskwela na ko college. Kanindot sa akong feeling, oy. Nag-college na ko. Kumusta naman ka diha, anak? Kumusta man ang imong pag-eskwela? Okay na, ma. Humayo hinuon. Pero,
Naalagi mi bayro nun, ma. Sige lang, magpadaan ko kwarta ni mo. Salamat, ma. Dili mo dahil lalim mag-college, uy. Ay, sunod aglaw, bayro na nasab. Day, Olin. Oh. Daon sa di ka, uy. Naginuktok mo ko kadiha. Dali na yung mga unata. Daon sa di ka. Nagunahon na lang ko, day ba? Dako kayo gastuhan ng mag-college ta. Unya, si mama ang nangita na mo. Ay, muundang na lang ka ako sa. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Og nganong muundang mangkanak? Naluoy ko ni mo magod. Napati tuition fee, allowance, o bayranan sa boarding house. Hay mayo kun ato na lang kapuyo ni Ate Cha ni mo. Aron dili kayo tamadakan sa gasto ba? Sige, ma. Sige. Akong tawagan si ate ni mo, ha? Aron malibre kas puyanan. O ang atong huna-hunaon, ang uban na lang nga bayro nun. Sige, ma. Salamat, ha nga. Nisagot ka nga anhi ko maabot sa inyo. Ay, wala problema, uy. Magtinabang lang gud takot. Salamat, Cha. Basta magbinutan ka lang yun din, ha? Ote. Kumusta man ka diha, nak? Okay naman, ma. Mayo hinuon. Karong sunod adlaw, birthday man nimo. Pauli ba yung siguro, ha? Basig mabisi ko, ma. Pauli og siguro. Kaya po, baya na nimo. Sige, ma. Anak ko mag-birthday sa ato. Ay, salamat. Humanagid ang atong exam, Day. Makarelax sa kita o gamay ini, day. Maog yun. O dili lang mahibawan. Mag-second year college na ta. Lagi, no? Dali aras panahon, uy. Maog yun. Mula lagwa, no? Oh. Ay, kadiyot, day, ha. Nanawag akong igsuon. Hello, Dong? Erin, Oh, naunsa man ka? Ano naghila ka? si Mama nasa ospital kay nadisgrasya sa motor. Unsa? Asa mang ospitala? Ngano nahitabo maninay mo, ma? Ay, disgrasya. Tiyo, sa maningitabo, ah. Ngano na disgrasya man sa mama? Ay, nag-meeting man na sila sa 4 Peace. Unya, nakadesisyon si mama ni mo nga mapalit og snacks para sa iyang mga kaupan. Kusog kaayong nipadagan sa inyong motor. O natumong ni sa libaong mo hinungdan nga na disgrasya. Ang ginoo ko. Magpakabuhi, ma. Birthday ba yan ako, ugma? Dibo na ako. O yan, ingon makakaiwa kong papaulion. Ma, magpakaayo ba yan yun? Dagana siya gipanandaman dito sa inyo. Aron kuno malipay ka sa imong birthday. Ug dili ka namo sultihan aron ma-surprise ka inig-uli nimo. Unsa? Ulihin. Ma! Happy birthday. Salamat, ma. Apoy. Ma! Ma, imo magunang gipayong imong mga mata. Ma! Ma! Dok! Dok, kasi nahitabo! I'm sorry. Patay ng pasyente. Ginoo ko.
Ang ano nito po, manili mo, ma. Ano mo pamigibiyaan? Ma! Ma! Ito man ang huling awiting. Subo kayong huna-hunaon. Nga sa pagsaulog na ako sa akong birthday, namatay usab sa mama. Buta nga dili gyud ako mahimong hikalimtan. Sa pagkakaroon, minyo na ko, og dili lang gyud malikayan nga may panahon nga maghandom ko ni mama. Sa iyang pagkayaw-yawira, og mamispod na ko ang iyang mga tambag. Dinhin na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga hikalang kaagi ni Ulen nga taga Pantukan, Davao de Oro uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nagalahan. Salamat. Ang mong kaagi gibahot ano doa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.